Barbara manguha og bata dahil abtunon. Ako kalima og di ka mudagan kuhaon na tika. Aray ko! Sarap! Nindutan yun yung tarak-tarak ni Ikangoy na ko kayo, bay! Si Ikang ba? La, nasuko na nun kayo to si Ikang karon kay gikawat ako yung tarak-tarak. Karon lang kang pujina kami kawat ang dulaan na pwes. Wow na ko ba akong dulaan ron. Huwag tayo mong dulaan, di na ako iuli. Nindutan yun ang tarak-tarak ni Ikang, oy! Indot bitaw, pantay lang sa kuwaron, hadlokon tika. Nindutan yun yung tarak-tarak ni Ikang, oy, kay maghuwad-huwad food bay. Karga na po na kong balik. Karga ang bato. Huwad na po. Atras. Punjing! Pizza ka. Ako si Barbara, manguha og bata dahil abtunon. Nalaman ako ni Gihilabtan. Kampyo man mani sa tarak-tarak ni Ikang. Ako kalima og di ka mudagan kuhaon na tika. Talawan man day kang bunjinga ka. Ikaduha pa gani ni dagan na. Karon ibilin man niya ang tarak-tarak. Sige, ako aning kuhaon. Buko kang bunjinga ka. Kalain, Barbara, uy. Manguha man din sa bata. Hindi na ako manguha. Sunod ang mga dili ako. Hindi na doon ko manguha og tarak-tarak. Pasaylo ako, Barbara, ha. Hindi naman ko muutro. Basta di na ko ni mukhaon. Hala! Si Ikang man lagi naguyod sa kong tarak-tarak lagi! Ikang! Wala si bunjing. Ang imong tarak-tarak di na nako iuli. Aray ko!